Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta. Muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit, mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton, dili maayog bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang kahoy nga walay sakit. Ingon nga ang masakiton nga kahoy dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mini nga mga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kahoy mailhan sa iyang bunga. Ang tao mailhan sa iyang binuhatan. Kana ding bungas kahoy, mao din na ang binuhatan sa kahoy. Ang kahoy nga magsigig tubo, daghan kay dahon, pero wa gyud siya'y binuhatan nga maayo, wa siya'y bunga. Nga kanang tao sad nga daghan kay achievements, daghan kay mga titulo, doktor, PhD, napagani title honorable, napay title nga His Excellency, napay title nga Reverend Father, Reverend Deacon, Bishop, or Holiness, Pope, inana. Pero wa siya'y maayong binuhatan, nagpabili na siya og kahoy or tao nga walay maayong bunga. Nalingiyay mong tupad ing na kay bunga na kuno. Mao na human si Kristo niingon, ayaw paghukom sa inyong isig katao. Kini karong ato sad nga Ebanghelyo nag-auhag na sad nato nga pagsigig hatag og maayo sa imong isig katao. Imbis nga magsigitag judge niya, mas maayo pag magsigitag tabang niya. Mao bitaw ang ato mga government officials, sige silag hearing, sigig hearing, pa-impeach, pa-priso, pang-contempt, gastog dagko kayo para unsa may nahatag anang kaayuhan para sa atong nasod, para sa atong mga Filipinos. Ambot lang, susiha lang unya ninyo og naabay maayong nahatag. Ngano man tungod kay gasigi na lang sila gamit anang pagpanghukom, pero way gihatag nga paningkamot sa paghatag og maayo. Pasalamat sa atong mga pipila karon ka mga officials sa gobyerno nga bisan pagani ang nangapildi nagpadayon sa pagpatunhay sa hustisya, pagtabang sa mga kabos. Na gani uban wa gyud magpailek, siging tabang sa mga kabos. Parehasad ninyo, sige mo tabang dinhi, palit mo aning ato mga slots, palit pa mo aning ato rong nagpadayon nga para itukod og mga balay, atong si TUMM, daghan na tagbalay natukod, apan wa gani ta magsigig pang demand og budget nga dagko gyud kaayo nga
makiglalis kita, i-appeal yus budget, hangto na lang noon, ay mo akyos nga, mga blanco kuno tong original nga bycam, o niya, nabutang aglain na sang budget, hangtod karon naa pa ng isyuha. Mga igsoon, bunga na sa atong pagka walay bunga. Kasabot mo ana, bunga na sa atong pagkawalay bunga. Pasabot ang atong pagka self-righteous. Si Abraham, diri sa atong pagbasa, unang pagbasa, ni aksyog mahay sa Ginoo. Kiningon man ang Ginoo, tagaan ti kag daghang ganti, dakong ganti tungod sa imong mga maayong binuhatan. Naglingo-lingo si Abraham, siya, Lord, unsaon man ang ganti nga wa man ko'y anak, wa man ko nimo tagaig anak. Ang akong mga ganti kanang imong ihatag nako adto ra na padong sa akong ulipon nga dili nako kadugo. Ang Ginoo niingon, ayaw kabalaka Abram, kay dunag yung kay anak, dili ka mamatay samtang dili pakakakita sa imong mga anak. Ang Ginoo, mga igsoon, kung maunay mohatag na to ganti, iya gitsang tagbawon ang atong kasing-kasing. Pero dili niya na buhaton, kung dili sadta mabungahon. Si Abraham, mabungahon kayo. Unsay isultis Ginoo, iyang buhaton. Bisag wa siya'y nadawat, ang iyang gihangyos Ginoo nga anak, wa niya madawat, sige lang yapon siyang buhat og maayo. Ang Ginoo sad, di sa gyud motugot nga mazero ang kinabuhi ni Abram. Gitagaan gid siyag anak nga si Isaac, nanganak sad si Isaac ni Jacob. Si Jacob nanganak og 12 kabuok nga nahimong dakong nasod sa Israel. Ug hangtod karon mao na ang atong gitawag og simbahan. Mao na tungod na sa mga bunga ni Abraham nga wa maghunahuna kung doon na ba siya makuha ang iya lang, sige lang yung kughatag ngadtos Ginoo. Hinaot unta atong iampo nga kita sad, sige lang yung hatag. So sige lang yun mong hatag, kining atong si TUMM, yan napamantay mga slot-slot, din pag yun sa una, pwede ragin mong muhatag. Katubitang atong slot sa Kapilinya, dinis ato, na may usay mo text na kong kalit, Pader, naapat to nga slot, nako, anahonong naman to, siya pwede pa mo palit, ako palit. Kaya ito, magyapon ng gamiton para sa simbahan. Bunga gyapon na ninyo sa inyong kamanggihatagon. Muna, dili ta mohonong sa pagpanghatag og maayo sa atong isigkatao, karon ang Ginoo sad dili sad mohonong sa paghatag og mga maayong grasya nganhi nato.